Buwan na. Ayos na. Hindi nga na. Ay. Ay. So, pagkalinig ka. Kasustan siya ng mga kumbuha. Sa gamay, wah. Lapit na pultang. Ay, gamay. Sige. Reson! Yan manana. Kanera. Kanera. Good, Gado. Wasak kagabi. Wala may kay bawasas japlot mas na kami do aron. Ato Miss Jugod. Mission na mo kuan. Pa-print. Kanga tapos next. Ako drive ni uli. Usap. Pila kagito mi diri ron. Nagkabuwag na minsalot asa ra ka to sa. Lamps. Mantap mga itong gawas sa karon Wednesday no balik ka on Martes putang ina wala may kinabuhi basta way karnitor nga motor Koy, di ka mau tabok.
Kalibango na. Pagdali-dali. Kalibango na ka, man. So ato may lamig agaron guys kay Kalibango Skianox. Haba na kuwat may. Di ra masansan. Di ra kaabot. Two joints parang mafia. Araw, Sunday, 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 Sunday. Nasa labas ang mga wild dogs, me and my compadres. Buhay parang GTA, iba't iba na address. Di pwedeng magtagal sa iisang place. Bago simulan mission, anong ginagawa, Blaze? Tunay ang kasama, di kailangan